Kinabuhi nining kalibutan, puno sa mga kabulanan, way mahimo ang mga katawhan sa paglipay sa Diyos nga tanan. Si Kristo maulang atong dangpan, tanan tang mga gikinahanglan, labi na sa walay katapusan nga atong kapaulayan. Pagdahi ginuba nagkalipay, kay siya lang ang atong maghuhupay. Way kasakit mo abot ka nato, kay siya may atong Ginoo. Gihigugma kita o gipasaylo sa sala ug mga tunglong, himayaon ang Diyos nga Amahan, Anak ug Espiritu Santo.